Yeah, wapay tao diri. Sa na ay sus guys, nadyo ko kinagwapahan ka adyo nga. Hi. Oh, walang kakupas. Magwapak kung kaupo pa Oh, niya. ay di oy. Walang kakupas-kupas si Ate Miss pa. Lagi. Hala gwapahan man nakaano ng imong. Hala Ginoo ko. Gwapa ba sa juta tinuod sa tinuod te. Mura mag-filter kaayo na na. Hala wa jud ni filter, mao jud ni atong naong te. Ngani jud ni atong natural jud ni ato ang kagwapa ni te. Indot ka sir kay na kay. Uy, inutang pa intaw ni te. Hi guys, it's me, Kids King Ayon, and today is September 12, Sabado. Greet sa day ko sa akong pinakusgang kumpare nga si Mark Harvey Villarta. Happy birthday, Mark Harvey Villarta. Harvey, hilawat nga naka sa maayong panglawas. Stay safe, stay good, and more blessings to come, more baji na pod, more babies na pod. Kung sadya si Joe Harvey. Happy birthday! Great sa po ni Harvey. Aday, happy birthday. More blessed and kanang maayong lawas. Get blessed. Kung saan nindot untaw na silang tanan gani ari kadto mga laki kay para maka-greet nimo pero nagtagsa-tagsa naman sila og greet nimo sa imong timeline. Palahi badya jud ko kay video, badya jud ning hawa ang i-vlog, badya ni Kalingaw. Basta na mag-birthday. Unja kanang wabay tukos diha. Di bitaw joke ra gid juti ni unja. Basta pag-enjoy naman sa imong birthday kauban sa imong pamilya o sa imong baby, hidawat unta nga makuan unta mauki na ang tanan nga dunay mga samok-samok ba nga mag-focus na lang mo sa bata, unay mga away-away pero mauki ra na soon. Dito musod na mi Harvey o again happy birthday. Salamat. 20 minutes later. Hi guys, samtang gahuat pa ko sa among oras nga musud karong buntaga. Ari lang ko magpundo aring budiga kay gawas sa magpahangin unja laay pud adto sa gawas kay init unja ari na lamang ko magpundo kay naman ko malingaw man sad ko ari sa budiga sa mga SGS kay mga palamuot man gud sila dyan ang lakaw na pud sila kay mahadlok lagi i-vlog unja karon haw nakit-an si Ate Madiling gakaon si Jadire di kaon juti kay naliman ba di kag di kita mo kaon maludat ani magjuti. Kinahanglan jud nga busog kalingaw. Ti hi sa sawong vlog te. Happy birthday, Harb. Happy birthday ko no Harvey. Ingon si Ate Madeline. Unsay sudaan nimo te? Oy kinalamian og sudaan si Ate Madeline kay ginamos. Kadang ginamos mo na makapalami sa sudan ay makapalami sa kaon mo kinadaghanan jud og rice nga mahurot ana og ginamos magali sudan. Kung mga dato di ka relate kay mga rich kid. Unsa nindot kayo tina nga lami kayo te. Nauwaw na si Ate Madeline. Unsa gahapon ako ka vlog kay na kalimot man jud ko vlog gahapon kay na busy man ko kay tungod lagi nang tang-tang-tang nay mga tangtangon kuno miyari. Simbako na naman. Sa karon guys, mudong sa kusa ato pikas. Kay kasi iri tag daw taw ng lakaw na sila kay nahadlok lagi sa vlog. A few moments later. Sa karon, ang abot na si Ate Melissa. Hi sa Ate Melissa. Oh, hi. Mo na si Ate Melissa, sa mo na malingaw ko nila makikistorya kay dang kalamuot ba. Mga gara-gara ra gud ang pagkuy personalay na. Usahay pod masakitan po ni si Ate Melissa kay kinang gamay ra ba yan ni heart? Hindi gamay heart nga kanang kuan kana bang weak isang heart mapalabian og mga di na maayong mga istorya bisag ako na lamang pod. Masakitan pod ba sa usahay mapalabian bitaw istorya nato. Kainan ta nga joke ra to to pero na heart na dito siya. Usahay na heart ni nako kay mapalabian lagi puno kay napalabian man sa buko kasugsugan. Lagi sa lami ba dyan ang inom tag tubig kada adlaw. Nasugipan si Za. Sa karon guys mudong na ko adto kay kita na pukuro kay hapit na mi mag-open. So unsa na pod inagtingkaon sa mga laki kay i-vlog na ko mga laki unsa.
Bye-bye. Bye-bye sa mo. Bye-bye. Mahilig sa taan. A little longer than a few minutes later. Hi guys, karon di ay guys mo sud nako sa trabahoan kay mo time in ako. Pakit-on man ako ari nga man-time in man sila. Halos sila na mo time in na ron kay basig maleta. Hi mga people, ning time in na mo. Welcome to my vlog, Maria. Wapay tao diri. Sa na ay sus guys, nadyo ko kinagbapakan ka adyo nga. Oh, walang kakupas. Kon ko pero mura magwapa ko kauputupan Oh, niya. ay di way. Walang kakupas-kupas si Ate Miss pa. Lagi. Halaga paham na kaadto taan ang iwang ko. Hala ginoo ko. Gwapa mo sa juta tinuod sa tinuod te. Mura mag-filter ka ayun na. Hala wa jud ni filter, mao jud ni atong naon te. Ngani jud ni atong natural jud ni ato ang kagwapa ni te. Indot ka sa kana kay Uy, inutang pa intaw ni te kay kaning hilig tag. Uy, di ka nang buka. Ay kay bato ko lang. Unsa nag tinuod nga vlogger nako kay matinuod ako nga vlogger mo palit sa kong kinalamian nga tripod. So wala pa man lagi. Hi guys, nana sila mo time in na sila, nanago na yung taon. Gatuog makatakas di sila, wa pa bitaw ta nag-open. Dara, man-time in na sila. Welcome to my vlog. Tarungan yung time in ha, kay kanang basig ma... Kuanta, dyan Maria Lina. Mana na sila time in. Jawa pa jud miga open pud kay pa may customer ron, may kanang wa pay cashier. Ang kina-virginan like kuno kini si Maria. Unsa, welcome to my vlog. Ano nang likay man mo sa vlog? Wa pa bitaw ta nagsuod. Darakel. Russell, asa man to? Pagkuan pud ba? Dara si Lilia og si mga taga-kuan ni taga-wholesale. Oh, taga-wholesale nga mga gwapa pud ni sila kaadto. Oh, mga myo sa wholesale ni sila. Oh. Sa mag-request na sila ron kay nag-open naman mi. Nagpaabot ko sa uban kay great mo ni Harvey Villarta. Di ko no si Jamu great ug way litson naliman ba din si Akil ug di mo. Oh, great sa te. Oh. Mahal ko rin lang greeting. Tuwa man sa tubigon te. Oy. Ayo, jujuti me. Nindot kayo mong groceryhan. Welcome to my vlog. Taliga kay tuti nagakaano ka. Pura kuya ginana. Kuan kanang ato magwatay sa ligang skin white. Sirado pa mi. Gamugawas ako guys kay kanang hawa kay hatod di cellphone kay basig madido ta. Two hours later. Sabi guys. Oh, lumating sa kinaluka. Tara. Luka baby. Masuk ka. Sekarang itu, Pak.
20 minutes later. Hi guys, may YouTube. Dahil ko lang pa nagkakaon. Paglupa ko na magkaon, tanda ko dili ka tambay-sambay aring dapit sa elevator kay wala ka istambayan. Naman kauban ang siyempre. Ang kinabusugan kay ang sudan niya afritada o laruka. Baligya ni Star kinalamian lagi. Kinabusugan. Kana po gikauban na rin taga-bargain. Ani, mo na istambayanan na mo kay kanang damo lang ka istambayan. Unsa karon na deliver aring furniture. Ano sila? Standby sa lamantaan ni kay wa pa may oras. Usa ka ba kung taas ba? Ako sa pagnon kay musaka kung taas. A few moments later. Sa daan na to si Ganda daw po. So, mga sword ba? Oto, nag-sulta, naibot. A little longer than a few minutes later. Hi guys, nari ko sa car park kung sa mag-vlog na kuha ni kay Wakoy Lai kasumpay sa vlog kung na si Gamalo ngunit tigbantay ng kuha niya delikado kay ngunit tigpamuslot sa mga sakyanan ane. Kumpiyansa mo si Gamalo pabantayon ninyo mga sakyanan ayaw na naman kay pamusluta na. Sa mulakaw sa ko. Murag badyaw. Ngunit tama na ang mga sakyanan pinanindutan. Ay, uban tasel! Rasel! Uban ta ba mag-vlog? Jesus, uban-uban, ragod ka na ho? Magpauban man kay mauwaw man. Kali dito si Russell, dito uban na, sila ana na ha? Dali ba? Mopil ko no si Handayan, ay Handayan. O sa vlog. Idol! Sa tanawa naman ni unja kayo ning upload. Kung sa kani si Ludemer, di aring lakir. Please subscribe and Gatuon share, mo like. like ni sa lakir kasumangil kay nangawat na ning lakir. Sa kung saan na gipanguhan ni sa ning lakir. Meron. Merag kuan na tumir ha. Gatong negosyo mer nga. Ado magwatay 100,000 ani. Oh yun. Wala lagi sa ligan daw sa atong kinabuhi ron. Ja ingat paliw ko ina mer ha. Ano yun? Wow mo kumudong ko oy. Ani na lamang ko kay mauwa. Nakita si Zero, kawan ng goal. Wala si JP sila. Darag mo lakaw sila. Pagayay salaman mo. Kung sa Bulacau, ito galing kayo ko ubaran niya mag-vlog para i-continue. Dana si JP na. Ano ka bungutan na kung sa isang mga kalihukan. Miya magagwan sir. Pila na sir? 150. Wow. Sus ka man Jessica utang pa na. Bago, bago. This life. Sama na sir ha? Uy, igura na ko ani stand up na. Katukaw ba yan? Napag nun na naman ang kay Mato. Kasi muraw nag-clutch lagi ko na niya. Kanang-anak man na. Twenty minutes later. Guys, padulo yung out. So, mana yung mga tambok na kay, kinay galag bubog. Kene, baruro ne, murag naog, bantol. Muna si baruro. Ako rin si Natoy. Anak ko si Irene. Last but not the least. Ato na mi, bye-bye.
Mo to guys nga naka-out na kaming tanan. Mo to mga gwapo kaayo. Salamat karong adlaw sa akong vlog nga success sa gamong pag-duty ug ugma na pod. Thank you and God bless tanan. May caption. So out na me. Bye-bye. Dapat ko, sir? Wa na.